Beng, ang kayo nga ako at tugaw kayo lang, tamaalad kayo dyan ti live. Kababain. Ayan, makita na tayo di live, bakit bagada nga ako. Itol-tolerate mo na dito, Beng. Ayan, dito. Makatuyong sika. Masika, makatuyong. Amo kayang tili magasaw. Amo kayang tili magasaw. Sayang, igatang mo na bigat tikwa, badong. Inyang di madaitayaw ang anagan mo. Diyan ka. Diyan ka. Doon ako. Di dyan, manataw makagsasaw bakos. Di sisinwibi. Ayos ba di sinwibi nga tawon? Mayaten. Ada asawa. Baro. The girlfriend mo. Awan. Napadasam mo tinagbaklan. Jag paisaw. Uray mapuray ni balayaw. Aba mo kayo ti bakla, mayat ti bakla, nakipkipot ti ubot. Madik kaya tuwa. Bakit ayaw mo? Makaperdi di. Buisik ka, makapirti ti adal na. Mayat ti pa bakla. Lukas pangarigan armang ka kaya nakmat. Madik. Wow, kas kasi kapay lugi ah. Piling, lusin mo na kapoy itsura na, isupay na kapoy. Nagartimot to. Nagswerte ka no siya ti maasawang dyan ka. Hindi ka nga pagtatrabahuan nga pulos. Hindi ka nga paglablabaan di balay. Hindi ka nga pagdaldalusan. Ganilas na mo aramiden. Saan ka mo nga mangmangan. Matay na dyan, Carl. Sa tumo di bigutom. Huri ka nga ano tagi tagadil mo. Nya kita nagpiling. Nagpiling. Gadilan mo gaya. Na-disgrasya. Di banda ka na-disgrasya. Bantay. Uy, isi kayo latatuyin, tas adaduman sa uyo. Makatoy. Hindi ka bang taga-tuy ka San Aurelio first? Taga-Pugaro. Taga-Pugaro. May rapti ka karoon, makipangang kasupas niya. Madi. Oy, tata! Aday, baka mamumikin niya mga balasang. Ay, nandiyo balasang tayo! Ito, iso ti maasawam. Napanpay nagpauy-uy. Dakto nga ay tagtagiinap lang day tuin ko naman ay pagaro mulatan na tagtagiinap. Sayang gili magasot. Agring ka nubigat awan li magasot mo. Sumay turturad mo. Bebe, amon. Ang agkagat dati na inji ka. Wala inji ka kantay rabes. Datan. Yasawa ni kinyam dati batibat. Numasawam dati kasla ka lang na bangungo. May katuyan. Nyamul laki di punasang mamma data pulbo na dooy dati nga sungwa-sungwan. Si kakikde. Sustinero mo. Adagtoy kan. Ilibrin tulay sudan ti Red Horse. Katuyo. May katuyo. Ano, guwapo. Napintas mo datoy ni datoy ni magpagada nga exotic beauty. Bagay, organic. Ano na organic? Organic na beauty na itasuli. Saan ang organic? Nagiging lugit, taki, nuang kakasyan. Ayan, ang pama mo kayo. Ang kayo nga nangiwat ubing, nagtatangkan ta ulo yo. Hindi kayo natalikod na tang. Sardeng data. Isardeng may lang nagtagpabuyan no na ringgor kahit tagami dyan ti life tayo ubing. Awang mabuya yun, isardeng me. Dato yan. Ni John Carl, ipakilala mo din ba? Bagam tinagan mo, nagaliston, tarasudos ka mo ta. Hi. Bagam na gano'n. I'm Fiona. I'm Fiona. Are you available? Are you available? Awang garod girlfriend na tungang. Eksakto. Makasawa ka mong lagunan, tibirabid. How much money you want? How much money you want ka no? How much money you want? Lala. Bayadan na ka data. Mading kayat. Anak ano kayat? Marti ka launing ang lalaki. Inakunaw! Nagarti launa. Yung lalaki lang nagwapo launa. Hoy, nagwapo! Nabukayat siya ako! Malabusan ka. Pero nagpiling ka mo. Dito kang ortsangot ako mansyon kayo. Pero gwapo ba din dyan ka? Nagwapo! Dalabasit mo. Dalabasit. No! Tayag, kaya't may suna. Nga talaga nga pumasakin niya na. Napili mo ni Fiona. Napili mo dato. Grupa, kita man. I mean, alat ka. I mean, alat ta, napilitan pa, buisik ka. Ginigam tayo, takumansyon tayo. Sige, din, dapat game na game ka, tanong maalam yung 500. Bagay kayo, man. Bagay kayo. Sakit kan sabutan. Mabutan ka. Hangalan niya dato. Tagtagi-nuk lang. Uso natin tagtag, kita kumkumaw nga.
aray ko. Abong kunalaki niya katay. Kunalaki niya, sinusutan na. Dalnala na yung tibag na. Kung kunalaki niya. Nung mano nagastos mo kinya natatay data? 2,000. 2,000 awang ba nagbali? So, sayang kalakwarta. Ang dati resibo gamin. Kasi na ganyan eh. Tutak pa'y kung ano, sunat yung amo ko. Sige. Uy, matingol di nga saan yung atuan eh. Kaya ko nam, nagimar mo tikig gumiyo kibing-kibing nyo. Sige, garaw. Kasi taramidin mi Wari, kasi. Rinya tinaramid ko kini Fiona. Aramidan ni Fiona kinyam. Aramidan mo kiniingay. Wan, kasi dyan, inungod na jimuging mo. Ungon jimuging na, ungon na mo jimuging ko. Kasi ang kangalugin. Kasi ay, manipot ulo, ngagpapababa. Kasi dyan ka, manipot ulo, ngagpapababa. Uy, hako nga pag-intirisan data, magkastak baka dakkelpay. Kasta kayo lang putlong. Putlong na. Tinapay hotdog. Ngami expired. Sige, dati yan. Aginigar na yun. Kasyon kami ti Ilocano song. Pinagpudot ka, Fiona. Bakampay na balsa mo, Inanala. Okay ng pay lang. Hey! Salamat ka tayo dyan nagkalay. Maestro, paso. Salam mo tayo, salam kayo. Yan kayo, salam! Stop! Salam kayo, Salam kayo, kasi ay pagod-pagod kasi nga. Mario mo nilang ka nga mga Balasa. Napanak ng pasya. Hindi malasa. Pinagpasyan ko na. Ay, dyan ka, tumanong ka. Tumanong ka dito'y. Dyan ka at tugaw ka. Tugaw. Dito'y tugaw, dyan ka. Talagang ay nunala pa'y bagbagina. Umasidag ka hindi, asawaon ka. Kaya sidag mo dyan, tugaw mo dyan ka. Tugaw. Kas pangarigan agar-arom ka kini Fiona. Wow, dato di solarda. Naglawa. Mayaman ni Dato, kas pangarigan kulungan, tikul kalapati da. Sumango ka dyan. Awan da ka maikat tilimagasot dagi dyan. Ni hapon tulay kat limagasot. Wow, dato yan. Ready kan? Ready ka na. Nagputo mo tiluplup po ni Fiona niya. Maya mo sikan ni kas nasiksikan nga sila. Baka paputo mo ganti tagta 35. Abay, ada mo ranan. Animal ka. Mong ikikat ang dagitakigang mo. Sayang. Itimplam to gatas dubigat ka na wamwen. Quaker Oats. Inigaw ulo. Ay mababay na. Inigaw na ulo. Pangaguray ka. Pangitang papispis mo dataw. Inigaw ulo. Una na. Ay adayo ka pa. Ay. Aba mo pagsilpok tabagis yun. Sinipig sa amkas tay. Ulit. Inigaw ulo. Kasi anay. Tano makabawi ka. Padasam. Takitam isaltek ka. Inigaw ulo. Ulo. Makaguy-guy dak tasungo mo. Kunak ninyo narami ko kanya para may idam kinyana. Magalas lagarot dato yung duldog pay. Hinigamak ulo. Kanya. Amo naman angat ang pengaw. Ay adayo ka pa. Hinigamak ulo. Ay gamit tuntungan ang kapungog. Siguro kursunada na ni Fiona ni John Carl. Anak kahit saktan si ka. Kursunadam. Agitag tapati mo ha. Sige. Ay nag-iukol mo nga, nang ikabilam. Awan, Awan, tiukol na. Napanan na. Inipi na ka. Nakaipit. Sige. Hinigamak ulo. Ay, ang nalpason. Ay, nalpason. Inya tiba pati ulo. Inya tiba pati ulom dyan ka. Muging. Mugingan. Hinigamak inungwak ni mo. Muging. Guray ka, tamadugson. Minunasan na pa.
di landok. Hoy, nagtutbrush ata tatay niya. Uy na, nung dingipon ti pagtutungtungan ni kita maa. Sakbay kami maturaw, pinagdigos ka. Bago tayo mapalitay, pinagdigos ka. Ang utang, sulat tayo isaw. Ungo di muging. Mugeng. Ali-ani Ni piula mo lang arte, kasi sulat tayo lugay. Amo nga pumpunasan. Kasi mo di muging ko. Ali-an. Sino kaya mo nga umuan isona, wino siya. Wow. Makan. Niingin latan. Tuya latan ka doon. Lugi. Sino tingay mo? Suno wino siya. Tuya latan. Inya, di ba ba tibuging ni Fiona? Agong. Ito tayo agong. Pintas na kita agong yun Daji may isa ni kasla dapan tipusa dati kasla palatang tinyo. Agong. Kamatsulay. Nagangsag. Nagansog. Punasa. Punasa. Ma'am to yung manta punasan. Nyamot na naman kay Miss Bao. Punasa. Punasa. Apa ingay ko nagangsag karot. Punasa. Dita. Hanggaw at na. Logi manan. Inigamak agong ay mababain. Inigamak Inustunos ko baka sumala mo tasungon. Nagpadiwakal mo gamit ang tasungom. Nustunos. Nagsiwal. Nustunos. Aputom ang iwa mo. Kasta aputom. Hanarigat ti masamalan ading ko. Bakit? Dito yung mat. Ay, adayo ka pa. Ay, adayo. Ilong. Oo. Ay, nabaw niyan. Uy, kasla ka na nga bak ti saklit kung kutihon. Ungo. Nasaan sa dyan hingin nun aw? Sige lalay ngamot dyan. Panauni pa ng kalyaw na ni umapapal di kararwana. Ang sukat kaya! Nyamot tao. Sige. Sukat di ka. Agim imas ako na apurado ka mal. Inati baba. Ingati baba ti agong. Ingiwat. Kaya mo nga lips to lips. Sukot at tadi ti kay timid. Pangasim ating ko di sinuibi ang news kapay. Ato pa ti masakbayam. Hangka pa'y ngagsamsamal. Inomati. Ongo. Data. Itimid ikas mo ni maungo ngar ka nakasala mo ta ima. Inomati. Bangking tilaban. Timid. Inomati timid. Ay, di ba? Nagmadindi tinakarupang. Naabak ka nga ng malinsan. Umumata. Iturturot mo natin ko. Maka! Nairusok mo. Inigamak timid. Timid. Inigamak timid. Music ka or lang nag-bounce mo di timid na. Nagyugyug kiniso mo na. Naglip pa yun siya. Kitawa. Ang bounce. Inigamak timid. Animal ka. Uy, ulit man! Inigamak timid. Ay, naglip pa yun kasi. Inigamak timid. Ay, mababain. Animal ka na. Maya yung bibig na niya. Payapay. Hindi pa naghape. Amo na yata malubat datay ayam me. Kami unay na i-charge tatay. Inya ti babati timid ni dyan ka. Di ba tiri? Tengah. Dato yun. Nato yun natagsudak-dak na bakla di ko. Inigama. Tengah. Ay mababay. Amo unay mo tao rin
Bangag mo ni Fiona. Saan mo kabila mo paspasaktan? Inigamak tengah ay mababainam. Inig ko na ay aday. Kamu unay sub-subran mo dyan ka. Ay adayo ka pa ay ayatan. Niyog-yog kong tengad. Kadwa iti ulo. Yug-yug tengad. Maguray ka mo na pa nga tawag-wag mo na taulok. Ano ba sasagot? Nya, agbabawi ka nga si Murot at tangarabi eh. Ikari mo tumot isumurot. Ano ta? Inya ti babati tengged mo. Barukong. Ay, tatay barukong. Barukongan. Anyang, sukat kayo? Sukat kami. Sukat kayo. Dada, makaw mo barukong na. Ay, dato yun. Kaya ako na barukong. Apay, nagtangka mo barukong. Nagtangka ka na barukong nakaslapitso manok. Nagimas na sagpawan ti papaya. Nakaungo ka mo ti barukong ti lalaking. Hampay, tata first time mo ti makaungaw. Ni among unay rangranggasan mo dati susok ani 30 mil ti gastos ko tuyan. Okay. Inigamak barukong ay mababa. Pawiyasam lang dyan, Carl. Stop. Danon mo kat Danon mo. Gura ka talisyam dati aripit. Idanon mo, idanon mo. Ali, Danon mo. Sige, kiting. Hangka bang masinit? Ay, mababay. Ulit ka pa kalyaw na. Inigamak barukong ay mababay. Yan. Inigamak 1, 2, 3, 4, 5. Dito 5 mo. 1, 2, 3, 4, 5. Kupit! Kasta. Sika mo, 5 mo. Alay ang kamadanagan, tawa awan lagi parit. Sige. 1. Ali, Sige, 1. Sige, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nakagubot sa Suro ka mo ta. Inigamak barukong kunala. Gibangir. Dito yung babangir. Kanya mo lang ni Kang kasla karito. Nakagtulit na mo idurong. Adayo ka pa ay ayatan. Liyog-yog. Barukong. Nya nga ti barukong at pamuyog-yog ni tawa mo panay mungay. Tasungom sa liyog-yog. Liyog-yog ko. Yog-yog. Kupit. Kasta. Ito yung babangir. Sige. Yog-yogo mo na. Ano malpasan? Gimimas. Apa yung tataliyawam? Kaya, sika mo mang-yog-yog ay saan? Kahit di may infeksyon. Nyati, agor ka nalpas ti barukongan. Tata, ungo. Sige. Inungok ti barukong. Ungo. Ay kinaot ti barukong. Kaot. Kautom. Kautot barukong. Mar. Dito yung mga. Ali, sige na dyan, Carl. Amo nga yung tanong. Inigamak barukong malang. Dito yung bangin. Ay, bababay na. Lala, uri yung parang yug-yug na. Tinapyugot barukong. Apay, alpas mo, sika mo. Yug-yug. Tinapyugot barukong. Sika, regam din kaya, nubitog kaya mau. Maminsampay kita, ipusin ka nga isa no. Ay, adayo kapay, ay. Inungwak barukong. Pamuray ka nga. Sige, imbag ka nga natutok di barukong na. Ungo lang, Ungo lang, maganda nung datangipon mo. Wa mo nga itutudok, aguray ka kasla aruana datangipon mo. Sige, ungo. Inuwak barukong. Ungo man, pagdepel. Pagdepel.
aso mo. Iti tayo ayante. Tinga. Nga. Ay, tumadur kayo, tumadur. Deren, tanong malpasan. Oh, datang. Nagkiji mo ni Jangka. Ito yamat. Ito yamat, ah. Ne, bilinin ka Jangka, ah. Saan mo nga tiyan mo mapalpal piyan datoy, wen? Tama nga no, agkapibaw, agpiwis. Inigamak tengah. Kuldit lang. Inigamak tengah. Kuldit lang, gasta lang na eh. Kulding lang, kulding. Kulditam lang. Kulding lang dyan ka. Napatil-tilan. Ay maba. Alian. Bait. Stigit lang. Kinuldit ko man ang jitang na. Animal ka kasla ka mo lagpapispis ti ulo. Ay maba. Bait. Kinuldit ko tingas. Ako pinapispisan di ulo. Amo pa'y kinulkulding. Kuldit. Namukayat siya ako. Pagtili magasod dati damdama. Sige na. Kinuldit ko tingas. Kulding. No agkabil nagapura. Ay adayo kapayay ayatan. Inig ka magtingas. Samo inungwan di ping-ping na. Kulding. Tapos kung lalalala. Nagito yung matimakil-kil. Jackpot! Paldo! Sige. Ping-ping laeng. Dito yung ping-ping dyan ka. Ping-ping. Inigamak tengah ay mababain na. Pinaspas ko tengah. Nay, dato yan. Pingin dapo yan. Nakatindaw! Animal ka, baka pungtol mo dahil ta. Nga pa na pa tinapig kasi na behave. Sige, go. Pinagkalkutan na ay mababain na. Sinilapikutan na. Pitikam. Pakasjay na. Pakasjay. Pamumain mamugaw. Ay mababain na. Gusto na. Dinanugkot na. Apigyan tayo. Animal ka. Mauyos angos na dayta. Pamumulay atan tinagdakal. Di pa'y kumarusping kita karagpag na. Dinanugkot na. Dano. Padasa man ko titagili magasaw. Buisik ka. No, agkabil, nagapura ka. Sige. Ay adayo kapay ay ayatan. Inungwak jay. Lason. Ungo. Alwada mo, matitano mo. Alwada mo. Nanginati pa, injik niya tayo titano. Itanon mo. Inungwak titing. Ungo! Dahil sa bag, sukat kayo nga. Laslagar. Ano nga yung danon? Amo nga yung danon. Ungo. Ay, maba. Amo nga paputol, Sige. Palakpakan tayo ngayon na mo. Ni Jangka. Nagagtoy kayo magasok mo. Teka lang. Tatatiliwan nyo dyan ibagaso. Iwan. Tiliwan nyo. Ayaw ko ka no. Tiliwan. Damdama nga matili ko. Problema pa nung mga matili. Namo na tiliw. Itad milatakin niya mga kastini pa nagalang-balang. Sige. Ay napo. Bakit daw na makaturog dati damdama? Sapay. Insangong mo. Lagaro tatarupan na databatiba. Ate ko matulog ka nga na shot. Ang nga dati sumanao. Ang kakano sumanao. Sumanao, sino si sumanao? Tugtubag ta sungo malay. Ale, bakit kabuto. Sige, 1. Bilang kayo 5. 1, 2, 3. Awamat!
Sipawin nyo Kuko di sipawin nyo mo. Amoy ruruar di bibig ko. Amoy wawar ikaw mo gamin tatasuyong nga sungom. 1, 2, 3, go! Ayan, palakpakan tayo manapo ni Jan katamay sa isuna nga lang paragsak kada kayo kung may isang nagikat ti basing aladingit iti pamilya nga nasit nanay. Ayan, thank you so much ate nga. At least nakaramang ka ti sungot dinadakan nga sungot ti bakla. Ayan, thank you so much ating for being sports. Ayan, sige nga rin, itulot ka nga. Tatay sinunduta kay jay, tatay tulot ka mo lang. Kunting katahimikan lang po, pang madayaw kini Jan ka, tay tulot men. Dagiti mga yat apo nga makipagtulot, ijay kay laeng likod. Ayan, ading ko Jan Carl. No, maililiw ka man kada kami ading ko, papatag-inap ka lang madi ka papaamot yung nagpapakita taman nagbubutong kami. Hang kamo madanagan Jan ka, tapabalulan da kamot, iti midyas, ules, tano di kang aglamen. Damat na ading me, ti kwarta, ngay paima mi kinyamon, tay bagla pamasahin nga dumanon kini San Pedro. Ken kastama nga kompletuan medya ilwalom, tano napintas, iti dadanon mo no sa dinuman, ti pakay karyam. Intayo garudon tani aldawon. Ani tayo kabagyan ni Jan Carl. Guggudan niya matay manukon tan makakulipagpagpay. Nagita ubeng bili mo. Ubeng ti laptop sagay sa lang ijay likod Ni laptop. Amo mo ti padlaw nga styro laptop kunam tano sosyal. Ayan intayo garudon na. Dagiti parang kay tanod apo iti San Aurelio first. Umayon apo ya says ni Jan Carl. Intayo tani aldawon. Ubeng wayaan nyo baset tadakes nga may sagay. Napigsa dato itabigta kita nyo kun nakamulagat. Data nga 500 gayam hammo nga bayad ading me. Basit lang nga regalom dayta nga nagkaputi suling daos ban tamang mangteg kami nga talaga dagiti mouth audience me tagamen nagunod men aputi 544,000 followers. Ayan data hammo nga bayad regalo mi kinya mata nagkaputi suling igatang mo na bigat ti tubay to tap now nabibiit ti apit mo. Tayo sana'y ay ating kong agad nilan wayaan nyo alay yusok yun. Alright ayan nanamatan na po tayo person biling hanggang may ako kawawid ayan takakato tayo pa apaging gana alas 12 and once again na kami apo iti Soleil Husband from Urdaneta City. Ayan. So, nakikiramay po muli kami sa Manluktaw family. Kasama tapo, shoutout apo ng iti Buy-Buya, iti Facebook page, iti Bamsi and Soleil. Pakishare apo yung live tayo. Pakifollow mo ito na po yung barbarong account. Iti Soleil Daos ba na po, Bamsi and Soleil. Di tayo apo makita. Dagiti daduma apong videos kin live apo iti Soleil Daos ba. Sama tapo nga pasalamat kami iti Manluktaw family. Iti nasaya at kinabara apo nga panagbisita kada kami. Paki-like, share, subscribe, follow apo di YouTube channel, kin Facebook page ni Soleil Daos Band. Kastamat apo ti Bamsi and Soleil DNA Banking Scan Marabiken ingin Daos Band. Ayan once again apo yamyamang kami ti Epistola Manluktaw family tinasayat ken nabarang panagtaripato yo ti Bunggoy ti Soleil Daos Band. Saan nyo kumamot apo nga liplipatan i-follow i-subscribe yung Facebook page ko ingin official Daos Band tanadaan mo tan apo itinasurok na 32,000 followers ken kastamot ti Soleil apo antay kumamot lilipatan nga i-follow i-subscribe tano ti kastangat at umatupat ti followers subscriber ken supporters met tano proud to be Ilocano, proud to be Pangasinan, ken proud to be Hataw Balungaw tanan ti Soleil apo ken maikamang iti barangay poblasyon ken Syakmat apo day tinumutibiyang ken taga barangay San Joaquin hakay pangagaw awit at ipaay mitangarabi ikas la halo-halo umununag umimimas lumagrabi pulipita palakpakan tayo ng tiga Soleil. Salamat kiningin. Salamat. Naimbang Garabi.